981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Maayong Pasko sa pagkabanhaw. Mga tinahod nga tigpaminaw, ang atong tinuhuan nga Katoliko o guban pang mga igsuon nato nga bisan dili Katoliko apan niduyog sa atong pagsaulog sa atong pagsaulog, no? Sa adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Munang moingon ta, maayong Pasko sa pagkabanhaw. Ining adlaw nga Domingo, hinaot nga ang mensahe sa pagkabanhaw mao gihapon, no? Atong ikinabuhi yun, no? Natong mga Kristiyano, no? O karon sa atong tulumanon sa akong gisaad na ni atong miagi na tong tulumanon ni adto pong na malandong ta sa Semana Santa diin gitagaan ta og oras, no, ning maong istasyon mga tulog ito ka hugna, no, yadtong sugod na itong Miyerkules Santo o gisundan po dayon sa Huwebes Santo o Biyernes Santo, no? Doon na tayo mga reflection o atong naluwatan sa maong mga reflection nga kining adlaw nga Domingo, adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, mao ni atong sentro karon sa atong tulumanon, no? Ining atong pagsaulog. Bali na timing ni, no, kay pasumpay ni atong discussion uban sa akong higala nga evangelist sa Seventh-day Adventist, no, Michil Bindilio, no, sa among friendly debate, no, among hinigalaay nga diskusyon o debate may tungod sa tema adlawng igpapahulay, no. Subali ang atong himuon karon ug unsa man ang wala nato mahisguti ni adtong debatiha tungod kay time limit man. Mayon gay tag time limit
ang atong giandam dili gyud nato masulod, no, sa maong limitasyon sa oras. O na nga paninguhaon nato nga dinhi sa atong tulumanon karon atong mahisgutan ang wala nato mahisguti sa maong kanang debate o aron pod ma-fair, aron pod makanabang mapatas ato pong hangyoon kung naminaw man ang atong kaatbang ron sa atong tulumanon. Okay, kung sa may atong ma-discuss dinhi, ila po ning mahisgutan sa ilang tulumanon kay akong amigo si Evangelist to Brother Mitchell Bindilio na apo sila tulumanon matag gabi ipod, matag Domingo, gabi unya inyo pong madungog ang ilang tulumanon sa Seventh Day Adventist kung wa ko malimot sa oras mga alas 7 batong adto alas 8 pod, no, kung wa ko malimot sa oras dinhi gyapon sa RMN Dipolog. So mauna nga kita, no, si Veritas gusto gyud ko og fair, no, nga kung maminaw mo nako, maminaw po nila, no, dili gyud ko moingon nga ako ray paminaw ninyo, paminaw sa nila og timbang-timbanga ang atong maluwatan dinhi nga mga pulong mahitungod sa mong isyu og paminaw pod ila, no, timbang-timbanga kung hain gyud ang inyong angay gyud nga pagatuhuan, no, inyo nang desisyon kung unsa gyud inyong tuhuan sa duha, no, pikas-pikas nga naghatag og pagpaambit mahitungod sa maong isyu. Atong hinumduman nga diha sa 1 Corinto 15, no, dunay pulong si San Pablo diha nga nagkanayon nga kung wa pa banhawa ang atong Ginoo, kawang lang kuno ang atong pagtuo. Kung wa pa mabanhaw si Kristo atong Ginoo, natural, no, kawang yun ang atong pagtuo kay mao naman na yun ang pagtuo yun nga Kristiyano nga mamatay ang atong Ginoo og mabanhaw. Ug sa maong pagkabanhaw diha mapamatud-an nga ang atong pagtuong Kristiyano dili gayud binuang, dili gayud paltos. Mao na nga kung atong tan-awon ang kinibang history sa Christianity, kining adlaw nga Domingo nahimog yun ng espesyal alang sa mga Kristiyano. O sa unsang paagi na ron, ang uban ako naman itong naisgutan sa debate o akong punan karon. Gatong wa na ako maisguti sa kinibang debate. Timan-an biya nato nga sa Old Testament, Old Covenant, di gyud tang kabasa og kanabang daghan gyud kaayong bersikulo nga nagpahimug-at sa unang adlaw sa semana. Naamang gali naghisgot pero dili gyud sama dinhi sa New Testament nga kung ato gyung huna-hunaon nahimo gining adlaw nga ingnon talang espesyal alang sa mga Kristohanon, no? Sa dili pa ko mukutlo og tekstos Biblia, iman mo na, no, nga kung atong huna-hunaon pag-ayo, kung kanang ikapito ka adlaw sa semana nga sa debate wala man gyud ko mosupak sa akong kaatbang nga kanang 7th day of the week nga igpapahulay gyud na sa mga Hudyo. Wala gyud ko mosupak ana nga kanang ikapito ka adlaw sa semana Sabat gyud na sa mga Hudyo. Gani sa bag-o pa ang simbahan ni Kristo ila kanang girespeto og mag-apil-apil gali sila ana sa tigom sa mga Hudyo. Nag-apil-apil sila. Nahinumdum ko sa kinibang footnote sa buhat 11:27, no, sa kanang katilingbanon nga Biblia, katilingbanon nga Biblia ato ng Biblia, no, Bibliang Katoliko na nga version nga nag-ingon sa footnote dito nga ang mga kadagkuan kuno o mga pangulo kuno sa iglesia misunod sa kustumbres mga Hudyo. Buri pasabot ilang girespeto ang kustombre pod sa mga Hudyo. Mao manggani nga si Kristo nabatasan niya matag adlaw igpapahulay ganang Sabado, no, ikapitong adlaw semana, muanha gyud siya sa templo aron pod siya gyud makasangyaw. Gani, no, sa katupong si Santa Maria, mi obserbar pod anang igpapahulay gyud sa mga Hudyo kay unang-una pod matud pa sa usa ka pari nga scholar aning Biblia, ingon siya kay Hudyo man to sila, si Kristo Hudyo pod. So di po nato ikatingala nga
mo experience po sila anak kay mga Hudyo man sila o kana bang under sila po sa balaod sa mga Hudyo. Mao na ang hinungdan, no? O mao na nga si Pablo gani iya po nang respeto matag adlaw igpapahulay dito sa mga Hudyo, moadto gid siya sa templo o simbahan sa mga Hudyo aron pagsangyaw gani nakiglantugi pa manggaling siya, no? Pero kung mangutana ta nga sa grupo gyud sa grupo gyud ni Kristo, makaingon ta nga lahi gyud ang adlaw sa ilang panagtigom. Ano man? Kay kadtong balaang panihapon, katubang gikutlo nako sa buhat 20 bersikulo 7, nga unang adlaw sa semana, nagkatigom ang mga tinun-an og nagkomunyon. O sa The Living Bible, giklaro gyud ang word nga nagkommunyon ang mga apostol sa adlawng Domingo o unang adlaw sa semana, nagkatigom sila. So kay nagkatigom sila, but pasabot, di atong higayon na wa sila magtrabaho. Okay, wa man nagtrabaho sa ato pa, nagpahulay sila. So kung ang kanang balaod gyud sa una nila, nga kung gisunod pa gyud nila tong karaan, ang maong adlaw, dili unta nila himuon to. Katong pagkomunyon sa unang adlaw semana kay balaod man na 10 kasugo, unom ka adlaw trabaho ka, ikapito pa hulay. So, ang Domingo, kinahanglan mo trabaho unta sila. Pero kay nagkatigom sila, but pasabot murag lahi na. O ato na ng Sabton o gani sa maong debate, gipangitaan ko o kana bang explicit o litra por litra sa akong kaatbang nga kung gihimo nilang igpapahulay ng Domingo, asa man kuno mabasa sa maong tudling nga sila nagpahulay sa maong tudling. Ang akong tubag ni ingong ko nga dili mabasa litra por litra kay implied man ang atong pagpasabot, no? Kay duha man guni ka klase ning mudawat tag usa ka pagtulunan, no? Kung dili explicit o litra por litra, implicit, but pasabot, gipasabot, mo na implicit. Sama sa pag-ingon, mohatag tag example, bisan ng ato mga igsuong Seventh-day Adventist, naapod sila kanabang pagdawat sa usa ka kamatuoran, nga bisan dili mabasa litra por litra, apan kay gipasabot, mo nang nituo sila. Bisan gani sila, for example, nituo sila nga si Ellen White, propeta sa Dios. Tuo sila nga si Ellen White, propeta sa Dios. Pero dili mabasa sulod sa Biblia ang ngalan ni Ellen White. Moingon sila nga dili mabasa ang litra o ngalan ni Ellen White sa Biblia, pero gipasabot nga propeta gyud siya. Kay tungod sa iyang mga gitudlo nga tinuod gyud matud pa nila. So ingon ana, implicit way of accepting a truth. Sumaw na nga niingon ko sa kong kaatbang, implicit akong pasabot nga nagpahulay ang mga tinun-an diha kay umas laga trabaho. Unya matud pa niya asa man mabasa ang word nga pahulay diha, no? Kung nasabtan unta niya, no, ang atong kanabang unsa ng word nga implied, dili na unta ko niya pangitaan yung litra o word nga pahulay nga naman. Kay bisan pagbangutana tas mga lawyer, mga abogado, ang word nga implied but pasabot, ang word o litra di mabasa kay gipasabot raman. Kay kung mabasa nako ang pulong pahulay diha sa buhat 20 bersikulo 7, dili na siya implied. Explicit na. Kay ang explicit but pasabot litra por litra mabasa. Pero ang implied dili mabasa ang word kay gipasabot raman. Mao na nga kung pananglit na ako'y hubad sa Bibliang mabasa nga maklaro gyud litra por litra, akong mahatag niya nga nagpahulay sila, so dili na implied kay mabasa man, no? Explicit na. Mao na nga ni-stick jud ko sa akong argument nga ang buot nato ipasabot nga nagpahulay ang mga tinun-an diha, dili litra por litrang mabasa ng word nga pahulay kay gipasabot raman. Sama atong akong example pod balik-balikon dinhi sa Tulumanon, pananglit mosulod ko sa simbahan, magsimba ko. Dayon sa among balay maingon ko maadto ko sa simbahan. Maingon ko maadto ko simbahan. Then wala ko magsulti nila nga magsimba ko sulod simbahan.
Niingon ra ko sa kong pamilya nga madto ko simbahan. Dayon pag uli na ko, gipangutan ko, nagunsa man ka simbahan. Diyon ko nagsimba. Ayon sila, di ko mutuo kay ingon nimo muadto ra ka simbahan. Wa man ka moingog magsimba ka. Ingon ra kag muadto. Dayon Maingon sila nga, di may mutuo nga, kuan, kanang nagsimba ka, kaya wa man ka mag-ingon nga magsimba ka dito. Ingon na bang but pasabot nga bisag nagsimba ko sulod simbahan, wa lang ko maghisgot nga magsimba ko sa akong paggikan, pero nagpasabot gyud ka akong gibuhat dito nga nagsimba gyud ko, wa lang nako lituka ang pulong simba. Ingon na ba? Kay sa lain pa pod, matud pa sa usa ka pari, ang ilang gibuhat nga pagkomunyon sa maong adlaw, unang adlaw sa simana, kana nagtug-an nga nahimog yung balaan ng maong adlaw alang kanila. Unya, nag-ingon na nga akong kaatbang nga, dili man na, di man yun na exactly unang adlaw simana Domingo, kay Sabados gabi man na. Well, naglibog bitaw ko ato nga nung moto'y gigamit sa akong kaatbang nga argumento nga naman kay siya kahibalo man yun nga ang reckoning sa ilang panahon sa kanagaling pag-usob sa adlaw, sunset to sunset man na. Hibalo man yun siya nga ang Hudeo yun nga pag-reckon sa ilang panahon, kanang na ang alas 6 na, sunset, yun ana, muna'y kwintada diha. Usob na yun ang laing adlaw. Unang adlaw sa simana na yun na. Lain ang adlaw. No. Hinoon sa atong reckoning karon Sabados gabi Pero ang atong gamiton nga pagkwenta kadto mangilaa kay sa ilang panahon man to nahitabo. Sa ilang panahon man to nahitabo. Kunya kining atong pag-usob karon sa kining unsa na kanang midnight na ta mo usob sa laing adlaw, wahi naman na nato gihimo. So ang gamito nato sa pagkwenta kadtong ilang kwinintahan sa una, dili ang sa ato karon kay sa ilang man tong panahon. Mao na nga daghang kayong mga hubad sa Biblia kanang buhat 20 bersikulo 7 unang adlaw sa simana gyud na. Kay ang gamiton nga pagkwenta kadto mang kwinintahan nila sa una. O manggali nga kasagarang hubad sa Biblia Domingo gina o unang adlaw simana gyud ang buhat 20 bersikulo 7. Naaray murag usa siguro may ka-translation akong nakita na nga naghubad og Sabado. Uban Sabados gabi. Kaya gibasin na po na sa kwinintahan nato karon. So mao na mga igsuon atong bantayan aron dili ta makulangan ba sa kahibalo mahitungod sa mong punto. Matod palagi sa usa ka pari kanang komunyon buhat sa pagsimba gyud na. Buhat sa pagsimba gyud ang komunyon. Buhat sa pagsimba gyud ang komunyon og bisan pagali dili mabasa litra por litra ang word nga simba sa maong bersikulo. The fact nga ila kanang gibuhat sa maong adlaw no adlawng Domingo nahimog yung balaan ng maong adlaw nila. No. Kay kung ikapitong adlaw simana gihapon o Sabado o ila gid unta nang itunong sa Sabado o sa ilang panahon. Og akong namatikdan sa ako gyung pagbalanse ba no atong timan-an nga sa panahon ni Kristo atong nabantayan des Biblia nga mga grupo sa mga tao ang nag-akusar kaniya nga naglapas kuno siya sa kanabang adlawng igpapahulay o kana igpapahulay nila nga Sabado. Timan-an nato nga ang grupo sa mga tao sa panahon ni Kristo nga nag-akusar niya nga naglapas kuno siya sa adlawng igpapahulay mga Sabbath keeper to. Timan-an nato ha. Mga tao nga nagbantay gyud ni anang ikapito ka adlaw sa semana. Sa atong termino nga gigamit ron, atong gitawag man ang atong mga igsuon nagbantay gihapon ana og Sabadista, di ba? Timan-an nato na. Nga ang nag-akusar ni Kristo nga naglapas sa adlaw igpapahulay, nagbantay pod niya nang igpapahulay nga ikapitong adlaw semana. Timan-an nato na ha. Nga naman kay
ang kinipong pagsabot gud nila sa igpapahulay sa ilangong panahon, katong higpit kaayo ba nga pagsunod sa igpagpahulay. Grabe kayo, bisag ka ng pagtabang nimo sa imong isig katawo, gidili gyud na, basta kay mo trabaho gyud ka, mo exert gyud kag effort. Nya ka nang gutmon ka, gatong igutom ang mga tinun-an, ang utlog uhay, then giakusahan din, hasta iya mga tinun-an, giakusahan nga naglapas sa igpapahulay. Gitudluan sa Ginoo nga ang Ginoo sa igpapahulay. Gibuhat ang adlaw ng igpapahulay para sa kaayuhan sa tao. Dili kay ang tao para sa igpapahulay nga murag maghangad sa igpapahulay. Gi-explainan sila ana, no? Nga ingon ana dili mura ba gihinay-hinay sila tudlo bas Ginoo ba unsa gyud ang pagbansay, unsa gyud ang angay natong buhaton o bantayan sa adlaw ng igpapahulay. Timan-an yun nato na nga mga Sabbath keeper o nagbantay sa ikapitong adlaw sa simana ang nag-akusar ni Kristo o mga tinun-an nga naglapas kuno sila, no, sa adlaw ng igpapahulay. Of course, kung ato Ginoong ingnanion paglantaw kadtong istrikto nga pagsunod sa igpapahulay sa daang kasabutan o sa mga Hudyo, kadtong istrikto gali nila nga pagsunod, pwede na tong ingnon nga naglapas sila ni Kristo kay lahi man ang ilang pamaagi gyud sa pag-obserbar sa igpapahulay, dili man tong pamaagi sa mga Hudyo karaan. Pero kung diri pud ta mo base sa pagtulun-an ni Kristo, unsaon gyud pag-obserbar ang igpapahulay, makaingon pud ta nga wala biya galapas ilang Kristo ug mga tinun-an. Pero kung ibase pod sa kanabang pagsabot sa mga Hudyo nga karaan, unsang igpapahulay, pwede po natog ingnon nga galapas sila ni Kristo ug mga tinun-an. Pero kung muarita sa pagsabot ni Kristo, sa iya ng pagtulun-an gyud, pagklaro niya unsa gyud ang igpapahulay, makaingon pud ta mga Kristiyano nga wala biya galapas si Kristo ug mga tinun-an. Mao na nga depende ra sa pagsabot. Alang na to mga Kristiyanong Katoliko, wala biya mula pa si Kristo o mga tinun-an. Ang atong gibasihan ana sa pamaagi na ni Kristo, sumala na sa iyang pagtulun-an unsaon gyud pagsunod ng adlaw ng igpapahulay. Nakaron mga igsuon atong adtuon tong kini bang Exodo Kapitulo 20. Kay kinigong balaod sa igpapahulay, ato gining basahon gyud diri sa atong tulumanon karon kay nabantayan nato nga kita nga giakusahan nga naglapas kuno sa igpapahulay. Nabantayan nato nga mura man hinuon ni ato mahinuong mahibaw-an o madiskubre nga kung ayuhon yun natog tuon unsa nang igpapahulay base sa sugo, mulutaw man hinuon nga kitang mga Katolikong Kristiyano mao man hinuoy nakasunod ni anang igpapahulay sa unsa gyud ang gipanudlo sa Dios mahitungod sa igpapahulay. Makaingon manggaling ta nga sila may gausab, dili kitang mga Katoliko may gausab ni anang doktrina mahitungod sa igpapahulay. Aniya ato ning ayuhog pakli ning Biblia. Unsa man gyud ang balaod sa igpapahulay, no? Pero sa di pa na kunisgutan, ato sang ihulagway ninyo kining duha ka klases balaod. Kining balaod sa Dios nga halos tanan nga mga Kristiyano, no, nagkausa nga kung moingon kay tag balaod sa Dios kanang gitawag na tug divine law o moral law, mao nang napatik dias na pulo ka sugo o 10 commandments o decalogue, no? Basta 10 commandments na galihisgutan, moingon gyud ta nga kana balaod sa Dios. Pero kadtong mga sugo gani o mga ordinances nga mahulog na siya nga dili nato mabasa dias na pulo ka sugo o wala na dias na pulo ka sugo, makonsider nato mga sugo o mga balaod nga gitawag nato na siya seremonyal. Basta wala gali sa napulo ka sugo, seremonyal na para sa atong circumcision. O tuli, wala man tos na pulo ka sugo, so seremonyal to.
O kadtong ilang halad-halad sa una nga dugoon nga kung makasala sila ang ilang buhaton mao na nga mupatay sila hayop isip bayad-bayad sa ilang sala. Mo man to mga seremonyal nila nga balaod sa una nga kadto gitapos naman gyud to diha sa krus ni Kristo. Kana laging mga seremonyal nga wala na pulo kasugo, mga seremonyal na nga gitapos ni Kristo sa krus. Mao na apil manggali ng kalanon ana, no? By the way, akong advance pahibalo ninyo nga kagahapon nagkita mi ni Brother Mitchell. Nag-ingon siya nako nga magdebate na pug kunami sa umaabot ang tema namo mahitungod sa kalanon. Niya ako po siyang giingnan ni sugot pug ko pero wala pa schedule og kanus ano. At tangi po na ninyo dinhi sa maong istasyon, no, sa programa ni Brother Kenneth, no, ang sangka sa kamatuguran. Nga kanang tulumanon sa kalanon basta kay any law nga wala gali na pulo kasugo makonsider sa seremonyal ang pagtuong Kristiyano mo ingon na gitapos na ni Kristo sa krus. Og karon akong isulti ninyo, ipadayag ninyo nga kanang ikapito ka adlaw sa semana nga igpapahulay, no? Ako maning gisgutan sa debate pero karon akong kanang dugangan ang argumento, no? Kanang ikapito ka adlaw sa semana makonsider nato na siya nga seremonyal, no? Nganuman kay ang balaod sa Dios mahitungod sa igpapahulay wala biya maghisgot nga kana gyud istrikto gyud nga ikapito ka adlaw sa semana. Ato ra gong basahon ni mga igsoon. Exodo 20 bersikulo 8 ngadto sa 10. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka, ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito, maoy usa ka adlaw nga igpapahulay. Timan-an nato nga dinhi sa balaod Diyos na pulo kasugo, wala maghisgot og unang adlaw sa semana dire, no? Wala pod maghisgot og ikapito ka adlaw sa semana, no? Kay ang giingon sa Dios mahitungod ni anang iyag yung balaod, no, moral law, divine law, nga hinumduman mo ang adlaw igpapahulay ug unsa nang igpapahulay, unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan mong buluhaton, apan ang ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay. Dito sa King James Version giingon, 6 days labor but the 7th day is the Sabbath. Wala sumpahay dito 7th day of the week. Ingon lang dito, unong kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Wala maghisgot og unsang adlaw ka musugod og trabaho. Sa ato pa masabot diay nato nga ang igpapahulay di ay mahimong matunong na isag Sabado, mahimo pong Domingo, mahimo pong Lunes, tanang adlaw sa semana pwede mahimong ikapito. Kay magdepende man na og unsa ang unang adlaw nimo sa pagtrabaho. Nakaron ngano man nga ang igpapahulay sa mga Hudiyo ikapitong adlaw semana. Simple rang tubag. Ako naman naisgutan sa debate, ako lang ipaklaro og usab dire nga ang mga Hudiyo nganong ang ilang igpapahulay ikapito ka adlaw sa semana kay ang ilang gipili nga first day of work kana man pong unang adlaw semana nga gitawag na tug Domingo. Mao na nga ang ilang igpapahulay mao ginang ikapito ka adlaw sa semana nga mao nang Saturday kun Sabado. So wala gyud ta mulalis ana mo bitaw nagitawag na to nag Jewish Sabbath. So ato ding masabot diri ron mga igsoon nga ang Sabbath di ay double element. Double element, duha ka elemento ang Sabbath di ay diri sa gisgutan sa napulo ka sugo. Ang divine element o moral element nga dili gyud nato ni wadon, dili gyud nato usbon, ang giingon sa Ginoo nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Mao nay balaod sa Dios mahitungod sa igpapahulay. So, mubabol. Pwede mausab ang adlaw ni ana, mubabol ang igpapahulay di ay kay nganuman wala man maghisgot din og unsang adlaw ka musugod og trabaho diha semana. Ingon raman unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Ngano nga ikapitong adlaw semana ilang igpapahulay tungod kay ang sugod nila sa trabaho Domingo man mo na ikapito nila Sabado. Pero atong masabot di ay nga kana ding ikapito ka adlaw sa semana nga igpapahulay seremonyal. Ano man kay ang balaod wala mag-specific
wala mag-specify, wala magtumbok nga kana ra yung ikapito ka adlaw semana. Ngano man, kay depende man unsang adlaw ka mosugod og trabaho. Mao man na. Og nya naarabag yung ko'y kuwan ana kanang lig-on kaayong basehanan no sa Jewish Encyclopedia Volume 10 page 604. O sa Jewish Encyclopedia giklaro na dinha nga sa Volume 10 page 604 ang ikapito ka adlaw nagpasabot sa usa ka adlaw nga mosunod human sa unom ka nagsunod-sunod nga adlaw. Samtang ang ikapito ka adlaw mao ang igpapahulay. Walay piho sa adlaw sa simanang gipasabot. Umo na Jewish Encyclopedia Volume 10 page 604. So kana ding igpapahulay kung maghisgutag moral law kanang naa sa balaod Dios na pulo ka sugo, dili day na siya fix nga kinahanglan kana yung ikapito ka adlaw semana kay depende man lagi kung unsang adlaw ka mosugod og trabaho. Mao na nga kanang pagpatunong sa ikapito, seremonyal na. Kanang pagpatunong sa ikapito. O kana pong pagpili, unsa kang adlaw mo sugod og trabaho, seremonyal gihapon. Kay wa man hisgutis balaod. Mao na, basta wala gali hisguti diya sa napulo ka sugo, but pasabot, pwede na undangon. Pwede na tapuson ni Kristo sa krus. Mao na nga kadtong gihisgutan ni San Pablo diya sa Colosas 2:14-17 nga iyang gipangtapos sa krus. Gilansang niya diya sa krus. Kato mga seremonyal law na apil ng ikapito ka adlaw sa semana nga no. Kay ang igpapahulay di ay dili man fix gyud nga kana yung ikapito ka adlaw sa semana gyud ang gitumbok. So ang divine law mao ni no. Ato gyung bantayan ha. Ang divine law nga dili pwede usbon mao ni ikapitong adlaw human sa unom ka adlawng trabaho mo nay kanang divine law. Kay mo man nay tuas balaod. Ang ceremonial 7th day of the week. 7th day of the week ang seremonyal kay dili man fix ang naagyos balaod. So mao na nga naapil gyud na sa gitapos ni Kristo o paglansang ni Kristo sa krus kanang 7th day of the week. Kay ang balaod sa Dios mahitungod sa igpapahulay mubabol man. Ug mutakdo gyud kay sa Hebrews 4:8 naghisgot na maglaeng adlaw sa pahulay. Mayon gay kaglaeng adlaw, lahi na gyud na kung unsa to sa una ikapitong adlaw semana, dili na gyud ikapitong adlaw semana. Og masabot na to mao na gyud ang unang adlaw sa semana. Okay, lain naman kay katong akong kaatbang ang iyang argumento nga Sabado ra kuno gihapon na kay ang iyang example nga panlitan nagpapahulay ron Sabado. Sunod laing adlaw na pod Sabado gihapon. Pero dili na siya mo tunong base sa history gyud. Kay kung tan-aw na to sa history, nahimo man yung adlaw po nagtigom nga espesyal kanang Domingo ako nang dugangan doon apamantay panahon. Isip pagpamatuod nga kanaing laing adlaw ang gisgutan diha, Domingo na gyud na. Pero kanang gitawag na to implicit way of kana bang pagpamatuod. Dili gyud ingon nga literal kay unang-una gud dili man gud nato ikatingala ngano nga ang ilado gyud nga igpapahulay kana yung ikapito ka adlaw semana, syempre kay mao gunay nauna. Nauna mao gyud na siya naandan nga tawgon gyud og Sabat. O kana ikapito ka adlaw semana kay mao naman ang naandan. Mao bitaw diya sa referensya. Sa referensya sama sa Jewish Encyclopedia gihapon na man pud ko katong gibasa pud sa kong kaatbang na ako ato nakabasa ko ato. Nga kanang Sabat double meaning na no. Tungod kay ang Sabat sa mga Hudyo, ikapitok adlaw sa semana man kung Saturday, mao na nga usa sa meaning gyud sa Sabat, 7th day of the week gyud. O ikapitok ka adlaw semana. Pero nailaing meaning nga wala magtumbok og ikapitok ka adlaw sa semana gyud. O kanang giingon lang day of rest. Bisag inyong susihon sa Jewish Encyclopedia, bisag kanang naa sa internet, no? Naa sa internet, i-search ninyo na. Jewish Encyclopedia, i-search ninyo ng Sabat, di ba double meaning na. Ang meaning ana, 7th day of the week, di ta mo lalis ka ng Sabat sa mga Hudyo, pero dili kay kana ray meaning. Ang meaning ana nga lain,
wala magtumbok og 7th day of the week, giingon lang rest o pahulay. Kay actually, by the way, unsa man yun ng Sabat yun, no? Ato sa nang kuano, no? Sa bisan sa dictionary nga Microsoft kanang nasa internet na ako anak, ang Sabat matud pa Sunday as day of religious worship, Sunday, no? Ang gitawag gihapog Sabat gali ng Sunday diya sa dictionary. Muna gitawag diri Christian Sabat. Dayon kanang Saturday o ikapito ka adlaw semana mayingon giingon diri nga Jewish Sabat. Okay, kami yung kag-Sabat, pahulay man yun na siya. O kadtong mga Hudyo sa una na tunong man ikapito ka adlaw semana, mo po na ilang paggamit sa pulong Sabat, nagpasabot mo 7th day of the week. Pero kung muadto kas balaod, kung muadto kas na pulo kasugo, dili biya kakaingon nga kanang igpapahulay 7th day of the week yun. Kung muadto gyud ka dito sa divine law, so mao mga igsuon kay ngano dili gyud ka makatumbok gyud 7th day of the week diri sa Exodus 28 ngadto sa 10, no? Dayon nahinumdum ko nga ang akong kaatbang doon na siya gikutlo nga usa ka versions Biblia. O ako nag-expect gyud ko nga iya gitong gamito, no? Kay naay Hubbard's Biblia nga kanang dynamic, no? Dynamic Translations Biblia nga gipun-an yun og pulong 7th day of the week diya sa Exodo 28 nga to sa Jess. Ako dili ko modawat ato nga versions Biblia ngano. Una, contradiction ang hubad nga iyang gigamit sa original gyud Hebrew. Kay sa original Hebrew nga Bible, dili gyud kang kabasa nga kanang ikapito diya 7th day of the week, pero sa hubad nga iyang gibasa to. Mga igsuon kung kuan gali, no, kung mangutana gali mo unsa man pila man ka klase gining Hubbard's Biblia, unsa kay mga style bas pag Hubbard's Biblia. Ang Hubbard's Biblia sa akong nahibaw-an duha ka klase. Una kanang gitawag natog literal translation. Kanang literal translation, litra por litra gipaningkamutan gyud nga mahubad gyud sa litra por litra, pero kining litra por litra nga hubad gyud lisod kay nimo basahon. Para sa anang King James may pagkaliteral mo nang lisod kay nimo basahon. Kay sa atong panahon na naman tay grammar ron na kung gamitan nato grammar, mawala naman pud ang litra por litra kung atong hubaron. Mao na nga duha ka klase ang translations Biblia, literal ug dynamic. Ang dynamic pangpun-an sa mga translator ug mga pulong. Nya mao ni dangerous ra ba kay usahay ang gipuno mo contradict. Mao na. Mga igsoon, ang akong kaatbang napugos gyud siya og gamit og hubad nga wala mo base sa Hebrew nga translation. Ngano man yaman na mga ikoy gidungawan ron diri sa internet, no? Nga kuan jud interlinear Hebrew, no? Ako ning basahon ninyo mga igsoon sa pag-prove ninyo nga kanang 7th day of the week, no? Gi-insert na sa akong kaatbang diha gyud sa divine law, no? Kay kanang 7th day of the week absent gina, wala gina sa original Hebrew. Ani ano akong basahon ning Exodo 20 bersikulo 8 ngadto sa 10. Pasensya lang akong binasahan og Hebrew ha, kay dili ko ana dog basa. Wala po ko nagtuon jog eskwelahan ng Hebrew. O matud dire, no? May galing na ay transliteration dire. Kay wala pa ning transliteration, maglisod jud og basa aning Hebrew, no? Ang giingon dire, unahon sa nato ng Exodo 20 bersikulo 8. Kana sa ang giingon, Zakhwer et Yom Hesabat Lakideso. Sa may pasabot ato kuno, no? Zakhwer et Yom Hesabat Lakideso. Na hindi ko kasabot ato. Unsa man na sa in English dire kay naman po transliteration. Giingon, remember the day Sabbath to keep it holy. Natanawa lagi ning literal translation. Lisod kay na murag walay grammar. Pero mao gyud takdo. Giingon, remember the day Sabbath to keep it holy. Walay mga conjunction ba? No. O ni literal. Then dagan dito sa bersikulo 9. Sa bersikulo 9 mao na po ni, no? Siset yamim taabud
wasita kal maliktekah. Sa may but pasabot ato sa English, no? 6 days shall you labor and do all your work. And then read to the set 10. Ayon sa Hebro, Weyum hasabe sabat Yahweh Eloheka lo taasikal malaka atha ubika obithika abdukhe. So on to in English. But the day seventh, the Sabbath of the Lord your God. Wala gyud tay mabasa during 7th day of the week. Giingon diri bersikulo 10. But the day seventh, the Sabbath of the Lord. Wala gyud giingon diri 7th day of the week. So katong Biblia nga gibasa sa akong kaatbang, gidugangan og pulong 7th day of the week para makalusot siya sa debate. Pero kung ibase sa original Hebrew, wala gyud 7th day of the week. Unya, matud pa niya nga, sa ato pa nagkasumpaki dahil ng mga kanang Jewish encyclopedia. Kay naman ko'y gibasa gyud nga kanang Sabat, wala gyud na ipiho. Kay wala man mag-specify unsa nga adlaw ka mosugod og trabaho. Then naapod siya gibasa nga Jewish gihapon nga encyclopedia o libro nga nag-ingon nga 7th day of the week gyud na. Ang akong kung wala man ako maklaro ang tubag dito kay nagkabsan tas oras, akong klarohon diri ang akong reaksyon nato. Ang atong reaksyon nga sa Jewish gyud nga mga libro, duha ka buok lagi meaning anang pagparehag sa Sabat. Una, 7th day of the week, wa gid tay lalis ana kay karaan man gud ang igpapahulay nga kanang Sabat gyud na ilag yun na nga Sabat sa mga Hudiyo. Mao na nga diya sa mga basahon sa mga Hudiyo, i-appeal yun na nila sa meaning nga kanang Sabat 7th day of the week. Pero dili kay kana ray meaning. Kay nailaing meaning nga rest ra gyud. Wala gi pasabot nga 7th day of the week. Kay kung moadto gyud kas balaod, dili man specific. O katong gibasa nako nga Jewish encyclopedia, naghatag to siya og meaning nga base gyud balaod. Kay ang balaod dili man specific, kay wala man gyud mag-iskot og unsa nga adlaw ka mosugod og trabaho. Mauna nga mubabol gyud ang Sabat. Mubabol gyud nga naman kay ang pagpili unsang adlaw ka mosugod og trabaho seremonyal man na. Ang pagpatunong sa ikapito seremonyal gihapon nga naman kay wala dili man specific ang balaod ug unsa kang adlaw ka mosugod og trabaho. So depende na. Ug unya mga igsuon, makaingon gali noon ta, kinsa man ron ang gausab sa balaod. Si Kristo kanang ceremonial gali element sa mga balaod, iyan ang gilansang sa krus, gitapos sa krus. Pero atong masabot diri nga ang mga Seventh-day Adventist din natong mga igsuon, sila ilang gilansang ng 7th day of the week dili dito sa krus. Ilang gilansang diya sa divine law nga naman ilang man yung ipatapot ng 7th day of the week diya sa divine law nga wala man na isguti diya sa balaod kanang 7th day of the week. So ani yung mga igsoon na ani makaingon ta nga sila may gausab sa balaod nga naman. Kay ang balaod dili specific nga kanang ikapitong adlaw si mana gyud. Pero gusto nilang ilansang diha ipatapot nila. Si Kristo kanang seremonyal but pasabot wala dias na pulo kasugo gilansang na dito sa krus. Pero sila wala nila ilansang sa krus, ilang gilansang dias divine law. Parang dili gyud mausab ng ikapito. No, mao na no so karon makaingon gali ko nga ang tinuod nga Kristohanon kadtong gasunod gyud sa pagtulon ang Kristohanon. Si Pablo nag-ingon sa Dias Colosas 2:14-17, anything ceremonial ordinances o ceremonial element nga balaod gilansang na sa krus, no? Colosas 2:14-17. Unya sila wala man nila gilansang dito, ila man ang gipatapot o gilansang man nila dias divine law. Ang pruiba ana, naaman diya sa YouTube among dokumentos debate
Makaingon ko nga gilansang sa akong kaatbang ng 70 of the week diha sa napulo ka sugo. Ano man kay iya man gibasa tong Dynamic Translations Biblia nga gipun-an og 70 of the week. Nga kuan to, huna-huna to interpretation to sa translator nga iyang gipuno riya sa iyang hubads Biblia. Mo na ako di ko mogamit atong hubaras Biblia kay spurious man to. Ano man kay makapasaag mo na sa mga tao. Kay makaingon mo mga tao ato kung tuhuan na to ito ilang translation nga kana dayang 70 of the week nakalansang day na nakatapot day na siya diya sa napulo kasugo nga sa original wala ra ba gyud na. Na kay kung ato gong ipatapot ng 70 of the week diya sa divine law, mulutaw nga dili ako mo angkon gyud ko, mo saludo gyud ko sa akong kaatbang nga dili gyud pwede usbon ng ikapito ka adlaw semana kung naana dito sa original. Pero kay dili man specific, o na nga pwede mausab gyud ang pagpatunong sa ikapito. Okay, kung 70 of the week gyud dili pwede gyud na siya mabalhin. So mura ba maguba ning ubang mga bersikulos Biblia ba nga ang mga tinun-an gihimo gyud nilang espesyal nga adlaw gyud ng Domingo. So mao na mga igsoon akong nabantayan nga kita mga Katoliko atong gituhuan si Pablo nga anything ceremonial element sa mga sugo gilansang na dito sa krus, no? Basahan ko ninyo ng Colosas 2:14-17. Mo man gipanggamit pod sa mga early fathers. Murag di na nako maisgutan tanan. Napakoy uban diri nga mga referensya kato mga early fathers. Mo pod ilang argumento parehas gud ka San Pablo. Anything kuno ceremonial gilansang na sa krus. Yamo ni atong pagtulon ang Katoliko. Ang mga Seventh-day Adventist, lahi man. Kaya kanang 70 of the week, imbis ceremonial, ila man nang ilansang dito sa krus, o dito sa sugo. Dito sa balaod sa Diyos, purag makaingon unta, ila daing gustong dugangan ang pulong sa Diyos. Sila may gustong dugangan ang pulong sa Diyos. Nga naman, kay ilang mang yung i-stricto nga kanang Sabat, 70 of the week yun. Na ilang gisupak tong usa ka Jewish encyclopedia nga akong gibasa nga ang ikapito ka adlaw nagpasabot sa usa ka adlaw musunod human sa unom ka nagsunod-sunod nga adlaw. Samtang ang ikapito ka adlaw mao ang igpapahulay. Walay piho sa adlaw sa semanang gipasabot. Mao na nga kung ako sa akong kaatbang dili ko mogamit atong translasyonan, okay? Ining cross examine yun kay kung mag cross examine gutag mga debate ang mo prevail ang katumang tuwa sa original Hebrew mapildi man ang mga dynamic translation, no? Kanang dynamic translation dili man na faithful sa original. Ako pwede man kumudawat og dynamic translation basta di lang mo contradict para sa anang na mga hubads Biblia nga gisgutan ang pagka-Diyos ni Kristo pero sa original nasa'y pagka-dynamic pero kay mauyon man pud sa laing bersikulo mao nang atong gidawat. Pero kining dili gyud, no? Kung butangan yun natong 70 of the week atong translation mawala na gyud ang iyang original essence. Ngano man kay naghisgot naman gud og laing adlaw diri sa Bag-ong Testamento. Nya naghisgot og laing adlaw din maoro daay gihapon. So mura mawala ba gyud ang iyang essence ba, no? Mga igsoon. Mga igsoon, atong hinumduman nga ang divine essence anang igpapahulay naa sa atong katekism gitudloan ta, unahon sa nato ang Biblia. Ang divine essence gyud sa balaod nga mao ni ang gitudlo, no? Sa Biblia, no? Mateo 5:17. Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako dinhi aron sa pagwagtang sa kasuguan ni Moises ug sa mga gisulat sa mga propeta. Hinuon mianhi ako dinhi aron sa pagtuman niini. Ang gitumbok ani divine sugo gyud sa Dios ang gitumbok kay umayong kag seremonial giwa man gyud to gitapos man to sa cross. Katugaling tuli di naman ta kuan nga nakahinumdum day ko sa early fathers day ila daing gipakasama ng Sabado nga ikapito ka adlaw sa semana ug kanang circumcision ila nang giparihas nga kung giaboli sa mga apostoles tong circumcision kay napulihan man to siya og tan-aw na to gyud sa history sa Christianity ang bunyag mo ilang gipuli ato.
Katong circumcision, wala. So kung giabolis ko no sa mga apostoles, ang tuli, kana pong ikapito kaadlaw si simana, giabolis po na nila. Giabolis po na nila. Kay wala man dito sa balaod. Kay dili man specific yun dito sa balaod. Maunay hinungdan nga magtiguman silag madomingo kay katupod ila po nang gihimong espesyal lang Domingo kay diha man gud nabanhaw si Kristo. Nya, pagkabanhaw ni Kristo, halos gyud tanan, halos gyud taga Domingo gid siya magpakita. Dili gyud nang Sabado. Muna nga nahalandumon yun ang adlaw nga Domingo alang nila. Wala lang na tawag igpapahulay literal kay ang nailagod sa ilang panahon nga igpapahulay kana man gong ikapito ka adlaw si mana. Muna nabatasan nila nga mag-apil pud sila dila pero dili ibot pasabot nga mao gyud nay adlaw pa nagtigom sa mga Kristiyano. Ang divine essence gyud sa sugo mga igsuon naa pa gyud sa Numeros 23:20. Ania karon ako nakadawat og sugo sa pagpanalangin. Ug siya nagpanalangin ug ako dili makausab ni ana. So kung maghisgot tag divine essence o divine law o moral law kanang napulo ka sugo, dili gina pwede nato usbon. Dili gina nato pwede usbon. Ang divine essence sa balaod sa igpapahulay, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Munay divine essence dili na pwede mawala. Di na pwede mausob kanang unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Unya kanang laing adlaw na nga pahulay nato ron sa New Covenant nga Domingo, matunong gihapon na siya, no? Mutakdo gihapon na siya. Kay mayong kag unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay, mutakdo man yun ang Domingo gihapon ana, parehas atong ikapito sa semana. Ano man? Kay kung sugod tag Lunes ikapito nato, kana man yung kuan Domingo. Nya katupong sa daan tunong gihapon kay sugod sila sa Domingo mo na ikapito nila Sabado. So kanang Sabado og Domingo puros na siya mutakdo sa napulo ka sugo. Ngano man kay ingon anaon man gyud nato pag-interpret ang balaod kay ang balaod wa man mag-specific unsang adlaw jud ka musugod og trabaho. Sa ato pa mubabol day nang igpapahulay. Basta ikapito na siya human sa unom ka adlawng trabaho. Nya karon unsa man ang labi na karon kay ang unang adlaw sa trabaho giklaro gyud nga kanang Lunes. Nya sugod tag Lunes di ba ang atong ikapito Domingo? Unya miingon sila nga dili kita motuo sa gobyerno kay nalapas man ang balaod sa Dios. Tuhuan na to ang balaod kuno sa gobyerno kay naa sa Roma 13:1-7 nga trahuron ang gobyerno pero kung supako na kuno sa gobyerno ang balaod sa Dios, dili na ta motuo sa gobyerno. Sakto gihapon uyon ko ana kay mo prevail man gyud ang balaod sa Dios. Pero akong dipinsahan nga kanang balaod sa gobyerno nga ang first day of work Lunes, dili na siya supaks na pulo kasugo sa Dios. Ngano man? Kay ang napulo kasugo wala maghisgot nga kanang unang adlaw semana mao gyud na ang unang adlaw sa trabaho. Kay dili man specific sa ato pa kanang balaod sa gobyerno nga Lunes mo ay first day of work, wala malapas ang balaod sa Dios ana. Mao mga igsoon sa ato pa kinahanglan obligado gyud ta pagsunod anang first day of work nga giingon sa gobyerno nga Lunes na. So kay Lunes naman ang first day of work nato, ang atong ikapito Domingo gyud. Nya naa man punas katikisem nga kanang Domingo unang adlaw semana kung mudagan ka sa balaod mutakdo man gihapon ang ikapito. Anya basahon na ako sa katikisem no. The Lord's Day CCC 1166 no, Catechism 1166 giingon, by a tradition handed down from the apostles which took its origin from the very day of Christ's resurrection, the Church celebrates the Paschal mystery every seventh day, which day is appropriately called the Lord's Day or Sunday. Na ang gitawag yapon sa katekisem og seventh day kining Lord's Day nga matud pa Sunday. Kung ibase nato sa balaod, musugod tag Lunes, ang ato ikapito Domingo man gyud. So seventh day gihapon ning Domingo. Pero kung na ka diya sa semana sa kalendaryo, adi gyud tay lalis nga kanang Domingo unang adlaw semana guna. No? Pero ang atong kuan ato gong gipahimug-atan kadto mang balaod, mao na unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay mo takdo man gyapon ang Domingo, mao na nga dili paglapas sa balaod ang igpapahulay nga Lord's Day
o adlawng Domingo. Nya wa po'y mabasa sa Biblia nga kung Domingo na ang adlaw sa panagsimba nato mga Kristiyano, nalapas na ang sugo sa Dios. Wala yung ko kakitag bersikulo diri sa Biblia nga nanudlo si Kristo og mga apostol nga kanang Domingo nga pagbalaan supak na sa balaod. Gani kung Sabto na to ang napulo ka sugo, takdo gihapon na. Kung nitakdo manggali itong ilang pigpahulay sa una nga mo sugod silang trabaho Domingo, ikapito nila sa Sabado, takdo gihapon ang Domingo ana nga naman sugod kag Lunes, ikapito Domingo man gyud pod. Basta ikapito. Niya na sa katekism, no? Nga kana, no? Atong gituhuan nga kanang divine element yun sa Sabat, irrevocable covenant na. Una nga diha bitaw sa Hebrehanon 4:9 naagihapoy pahulay. Naagihapoy pahulay og sa Hebrehanon 4:8 lain ng adlaw. Dayon mga igsuon, dili ibot ipasabot biya nga kung lahi na ang adlaw sa panagtigom sa mga Kristiyano, dili ibot pasabot nga sa sinugdanan sa iglesia automatic nga dili na sila mag-apil-apil anang Sabado, no? Kay ang unang argumento na tuana, kung dili sila mag-apil-apil, unsaon nila pagkabig sa mga Hudyo nga tuwa dito? Nga mo man ay adlaw sa panagtigom nila. Muna nga nabatasan ni Kristo nga musulod gihapon sa igpapaulay sa mga Hudyo aron sa pagrespeto ug aron makapanudlo siya. Kay kung dili na niya buhaton, kay maingon siya nga dili naman ni adlaw sa panagtigom Kristohanon mo nang dili kumadto dito na unsaon niya pagtuman sa sugo sa amahan nga kabigon pudto silang apil. Ya, si Pablo mao gyapon nay rason nganong mo apil-apil sila na igpapahulay sa mga Hudyo para makasangyaw. Kay kung dili sila mag-apil-apil na dili gyud nila matudluan tong mga tao dito, kay mao gunay adlaw sa panagtigom nila. Pero ang ilag yung panagtigom lahi gyud mga igsoon. Then wa na mo ko igong panahon pagkadaghan pa gyud sa akong giandam diri nga wa na ko maisguti. Sunod Domingo ako gihapon ning ipadayon. Ang ako lang katapusang basahon ninyo ron kadtong church history nga sa debate nga mao ni katapusan unta na akong basahon nga wala na nako mabasa, no? Church History by Locks, kay nakabsa na sa panahon ba? Okay, ning Church History by Locks, page 9. Giingon, gitsunas binisaya, ang mga matuuhon sa Jerusalem naghiusa sa usara ka kasing-kasing ug gunahuna. Sa sinugdan nagpadayon sila sa pagtambong sa mga pagsimba sulod sa templo uban sa ilang mga silingan ug misunod sa panig-ingnan sa Ginoo nga misulod usab sa sinagoga, no? Kasagaran ani adlong ipahulay sa mga Hudyo. Apan aduna sila ilang kaugalingon nga panagtigom kasagaran sa unang adlaw sa simana. Anus sila makasimba sa Dios sumala sa ilang pagtuo kang Hesukristo. So diri giklaro sa history ni Locks, no, Church History by Locks, page 9, giklaro gyud niya kanang duha nga sa sinugdan ang mga Kristiyano mag-apil-apil gyud anang tigom sa mga Hudyo kanang Sabado nila. Pero naagid sila kaugalingon nilang tigom nga matud pa diri kasagaran jud unang adlaw sa semana. At ang ining sunod Domingo pohon ang detalye ani mga igsoon kay pangkutloon po nato tong history sa ikaduhang siglo, ikatulo, ikaupat, isip dugang pamatuod nganong na Domingo gyud na mga igsoon. Okay, isang litwa naman daigong panahon baga tinakod nga paminaw. Sa gyapon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong sulugoon sa mong tulumanon. Ang kakayag sa pagtuong Katoliko Silbert Don Doyano Sr. alias Veridas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Daniel Ludog Taxi Lumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Happy Easter Sunday. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.
radyo mo nationwide. Ni Ana, ang bagong Heaven Economy Baby Diaper. Taas kalidad na, presyong barato pa. Kapa ka ng kapa, sana di mahal. Kapa ka ng kapa, sana may pera pa. Itigil na ang kakakapa dahil nandito na ang new Heaven Economy, ang baby diaper na abot kaya. High quality